Hello guys! For today's video, tudloan ta mo unsaon na to pagbayad ang ato ang loan sa GCash. Kung nakahinumdum mo guys, na iPad credit si GCash using GLoan. So mao na ato ang bayaran karon guys kay naa may balance atong GCash, so magbayad ta. Inganayon ra ni guys, unang-una i-open nato ato ang GCash app. Pagkahuman makita nato guys nga naa natay balance nga 419. Nikahuman guys kay ato ning i-click ang view all. Kana. Then diri guys makita sad nato nga ang kanang nagkalain-laing ng kuan ni GCash ba kanang nagkalain-laing pa pwedeng buhaton sa GCash. So mao ni siya guys, ato ning i-click ang borrow, then i-click pod ni nato ang GLoan guys kay ug nakita ninyo na ay GLoan, GGives og GCredit. So naata sa GLoan guys, atong i-click kana. Then mao ni ang mo atong ma-view. Then natay balance or bayronon nga 239.70 every month. So mao ni ato ang transaction guys. Gipangbayad na to nya karon kay magbayad naman ta, ato aning i-click ang time sa ato sa ning i-check dire guys ang kanang mga payment schedule, disclosure statement o kana ang ato adi ang pagbayad sa ato ang GCash loan guys kay every 6 of the month. So mao ni kay hapit naman pud siya size, magbayad na lang tadaan para dili ta makalimot samtang naapasad og balance ang ato ang GCash. Umano ni guys ato ani ning bayaran nya i-click nato tong GCash GLoan nya dire ato ang i-enter ang amount. So ang ako ang ibayad guys kay 300 pesos. Mas maayo mo sobra guys kaysa mukuwang. Pwede sad makuwangan basta within due date guys, mabayaran jud nimo tong imuhang monthly. So okay na siya guys, mao na nang resibo ato aning i-save. Then mao na ni ato ang balance. Kung tanan nato sa ato ang transaction history guys, diri sa kuan jud dili nato ma-view. Pero og moadto ta sa or mobalik ta dito sa ato ang gisudlan ganiha, ma-view nato to ang ato ang payment history. Ani kung diri ta mo so guys, makita jud nato nga naanatay na bayaran. Og zero na ang ato ang kuan monthly ini ka August 6 or bayronon ini ka August 6 kay nakabayad naman ta. Mao na siya guys, nakita na nako na nakoy kana kani diri nga side guys, tan-awan ninyo di ba 00 ang nakabutang no kay kuan man ta, untay man ta makabayad sa ato ang GLoan o wala tay mga penalties kana kaning sa September guys kay naka partially paid na. So meaning ako ang bayronon ini gas September 6 is 205.40 pesos na lang kay naka na minus naman siya automatic sa katong 300, di ba? Kay 265 raman ang ato ang bayronon per month. So mao na to siya guys og kanang di ba sayon ra kaayo ang pagbayad sa ato ang GLoan guys. So kamo og naamoy mga loan, make sure nga makabayad ta on time. So kana ra guys, thank you for watching. Bye bye.